Usa ka sunog ang miulbos sa usa ka panimalay sa Cagayan de Oro City kaganinang buntag. Gawas sa naugdaw nga balay, duha ka mga sakyanan, lakip na mga motor ang nalakip sa kasunog. Ano ang report? Buto-buto pa, palayo ta kay Basuri Station. Pasado alas 5 sa buntag, kalit miulbo ang dakong sunog sa Zone 7, Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Ang sunog nahitabo pagyud likod mismo sa usa ka gasolinahan sa lugar. Butang nga nakahatod og alarma sa katawhan sa palibot. Hinoon paspas nga miresponde ang kabumbirohan sa lugar. Pagkapakgang sa sunog, ingon ani na lamang ang damyos nga gibili niini. Gawas sa naugdaw nga panimalay, nalakip pagkasunog ang duha ka sakyanan ug tulo ka motorsiklo. Si Aida, kinsa sobra 12 ka tuig na nga nagpuyo sa lugar, walay nabitbit. Gisiguro niini pagluwas ang iyang anak nga natulog ni adtong higayuna. Emosyonal kay ultimo chinilas wagay ko kasuot sa akong kataranta. Wadyo ko'y nasipte. Kanila gyud kung ni nabitbit na ko kay ang cellphone man ang nasa akong hunahuna. So kanila gyud ang akong nabitbit. Sumala sa BFP, moabot sa 550,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Kapin 50,000 pesos gikan sa panimalay nga naugdaw ug ana sa sobra 500,000 pesos gikan sa duha ka sakyanan ug tulo ka motorsiklo. So among unang gibuhat nag-cover exposure kita sir kay aron dili na mo katag sa laing lugar ang kuan. Kay namang siya tapad nga mga balay sa likod nga bahin pod. Padayon ang investigasyon sa kabumbiruhan sa tinubdan sa kalayo. Apan posibleng nagsugod kini sa storage area sa mga kahoy nga gitambak kuno duol sa panimalay. Hinoon walay nasamdan sa mong insidente. Apan nanawagan sab og tabang ang mga nasunugan labi na sa ilang mga nagunang panginahanglan. Kauban si Jaybert pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.